higala, kumusta? Malipayon kami nga manimbaya kaninyong tanan nga suki namo nga nagasunod nining atong programa nga takna sa pagtuon. Uban kanako si Pastor Sigundino Asoy, ang atong Sabbath School Director sa Kaumhan sa South Philippine Union Conference. May buntag, Pastor. May buntag, Pastor Gingging. O uban usab kanato, maogi hapon ang atong kauban sa team, ang ato nga maabtikon, maalam, maanyag nga director sa Women's Ministry, si Ma'am Pinky Gulfan. Ma'am, maayong adlaw igpapahulay. Malipayong adlaw igpapahulay usab. Ang atong leksyon karon, Leksyon City. Ang title, Jesus Teachings and the Great Controversy. Ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus og ang dako nga away. Kaning dako nga away, mga kaigalaan, mao kini ang away sa maayo ug sa daotan. Sa side sa maayo, nagarepresenta kini sa Ginoo, kang Ginoong Hesukristo, ug side sa daotan usab mao ang kaaway. Kaning discussion sa atong leksyon, mga kaigalaan, mahitungod sa great controversy, mao ni gitawag sa mga nagtuon sa Biblia og meta-narrative or the grand story. Kanang dako ba? Sama mga higala nga magtan-aw ka og puzzle ba? Kung imong tan-awon ang individual piece sa puzzle, dili nimo masabtan. Apan kung mahuman na ang puzzle, naday say usa ka dako kay nga hulagway, masabtan nimo nga mao day ang buti pasabot ni ana. Pastor Asoy, kaning sa atong adlaw-adlaw nga pagnginabuhi, may mga gumunhap nga medyo lisod sabton. Pero kung magtuon day ka sa naaday sa imong hunahuna kaning great controversy, dako nga away sa Ginoo ug sa yawa, masabtan day nimo nga apil ka. Unya kaning away nga dakong away sa Ginoo, kay sila ra may kaaway, unsa may atong kalabutan ini, Pastor Asoy, Ma'am Pinky, o unsa man po'y atong angay daugon ini? Sa dili pa nako na tubagon, Pastor Gingging, malipay tingali ta nga mag-ampo sa ta, atong hangyoon ang gahom sa balang espiritu, kay mao nay atong isgutan karon, importante jud kay na siya. Kay Kana kining pala balang binubutan. espiritu mangyod, dako kay ni contribution aning atong isgutan karon. So pangayoon na to ang giya, ang guidance sa Holy Spirit, aron nga masabtan nato ni mga higala makaigsunan, kay mao ni ang pinaka-issue gyud, kay kundi mangganit ta, di ganit ta ni mangayo og tabang niya, di gyud nato ni masabtan. Salamat. Salamat kaayo nga ang kaning atong paghisgutan, mga higala, may dako kay nga kalambigitan sa paggiya sa balaan nga espiritu. O mo hinungdan nga sa dili pa ta mo proceed, maghimo ta og pag-ampo. Atong hangyoon si Ma'am Pinky sa pag-ampo. O Diyos na mo nga gabhanan og labing balaan, puno sa gugmag kaluoy nining mga taknaa. Kami nagahangyo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga mga kaanakan nimo, mga nagatan-aw sa TV, nagatan-aw sa live streaming, bisan pa sa nagapamati sa mga Hope radios. Hinaot pa ang tao Diyos nga makadawat kami sa pinasahi nga panalangin pinagi sa imong balang espiritu. Panamong gihangyo amahan nga imo kaming hukasan sa among mga dagta sa pagpakasala aron kami masuluban sa balang espiritu ug makasabot kami sa imong kabubuton sa among kinabuhi. Kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Nalaygon ang Dios, mga higala, o niining kahigayunan nga kita magahisgot na usab, mahitungod sa pagtulunan ni Ginoong Hesus o sa dako nga away. Unsa may lisod ani? Ug nganong naapil man ta ani, Pastor Asoy, Ma'am Pinky, ug unsa may atong daugon niining dako nga away? Okay. Kini manggong gihisgutan din Pastor Gingging, sa akong nasabtan lang sa atong pagtuon sa lesson. It is a fight between good and evil. Ang pagpakig-away sa maayo sa dautan. Apil man ta niini kay sa matag adlaw, muhimo man ta og desisyon sa atong kinabuhi. Mo nang ingon nga, it's a great controversy kay imong ma-involve man diha ang imong power of choice. Ang pagpili ba sa maayo sa dautan.
usahay kay kung dili ginato pangayoon ang gahom sa Ginoo nga magiya nato ang mahitabo, ang imo mang kaugalingong choice, ang imong pilion. Mao na pinakalisod kay ang atong tawhanon bitaw nga nature, ang atong tawhanon nga kinaiya, mo'y masunod, aperte na magyong lisura na siya. So importante kaayo nga niining adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi nga mga gisgutan sa atong leksyon, gikinahanglan nato ang paggiyag yun sa adlaw-adlaw pinagi sa balang espiritu. At Ug tingki ang- sa imong kadugang. Ang dili man gud balik kayan nga apil ta sa dakong away kay kita man gud ang giilugan. Aktor. Kita'y aktor, O, ani? Kita ang actors o actresses nga giilugan sa gahom sa yawa ug ang gahom sa Dios. So apil gid ta ani nga kinahanglang makasabot ta ngano nga naay away nga nagapadayon hangtod karon niining mga orasa. Okay. Duha ka butang ang akong na kutlo gikan sa inyong duha ka mga panghuna-huna. Number 1, kaning great controversy di ay nahitabo adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ikatulo, ang atong desisyon nga atong ginahimo nagpadayag kung asa ta nga side na apil. Naabas matarong ta sa side sa Ginoo o naabas sa daotan. Ang ato nga memory text di ay makita sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 28. Nagaingon, umari kamo, kamong tanan nga ginakapuyan o ginabugatan kay papahulayon ko kamo. Unsa man ni nga pahulay? Ma'am Pinky, ang gihisgutan ni Ginoong Hesus. Unsa man ni nga klase nga pahulay? Mao ba ni ang pahulay nga makatulog tag magabi? Apil na niya na ang kahulugan sa pahulay. Doon ay gitawag nato og daily rest nga mao ang magnap manggani taho man maniud to pila ka minuto. Naputay nightly rest. Nga matulog gyud ta gidesign gyud sa Ginoo nga nay gabi aron nga naatay time sa pagpahulay. Natay O- energy. o, Makakuha kag energy. Para nga mabag-o o ma-restore ang nawala nga enerhiya panahon sa adlaw. Apan labaw sa tanan doon ay gitawag og sinimana nga pahulay. Nga maoro gini ang gihatag sa Ginoo nga appointment nato sa iyaha aron nga makapahulay ta may panahon ta sa iyaha. Okay. Oh, doon naman gani tay gitawag og jubilee rest. Okay. Pero dili lang nako na isugutan kay taas na kaayo na. Salamat. So ang rest di ay kaning pahulay nga gihisgutan naa di ay ni sa Biblia unya prominente di ay ni siya nga pagtulunan Pastor Asoy kaning nga pahulay. O, kay kaning pahulay nga ikuan dinhi, gi-emphasize gyud pag-ayo ana nga punto nga rest in Christ. Meaning sa tanan natong mga lulan, sa tanan natong gibug-aton sa matag adlaw-adlaw, ang tinuod nga pahulay diha lang nimo makaplagan kag Hesus. Mao ra gyud Tinuod gina, Pastor. Diha ra gyud kamo salig niya kay kun dili manggod kamo dangop niya, tanan nimong mga burdens, tanan nimong mga lulan, di gina nimo makaya ba sa kadag adlaw-adlaw nimo nga panginahanglan sa daon nimo panginabuhi. Ang tinuod nga pahulay diha lamang niya kay ang Biblia nag-ingon nga siya ra og diha gyud nimo makaplagan ang tinuod nga kapahulayan. Salamat pagka bulawanon nga hunahunaon mga higala nga mosantop sa tong hunahuna nga ang mga tao karong panahona walay mga pahulay na bugatan lain-lain nga mga klase nga mga suliran alang giatubang sa kinabuhi Ma'am Pinky, problema sa panimalay, problema sa kwarta Pastor Asoy, problema sa ilang mga anak, pagtulungha, trabaho. Pero kanida ang tanan kay ang ingon man diha kamong tanan nga nabugatan makapahulay ta diha sa presensya sa Ginoo. Sa akong nabantayan, Pastor Gingging, wala man gud kay peace of mind. Allah gusto nimo hakpon tanan ba? Wala kay peace of mind kon ang imong hunahuna nagkalatagaw lang pero naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Naa kanunay kauban nimong Ginoo, wala na kay kabalakan. So naa na, rested na kay ka sa Ginoo. Basta naa ka siyang makamot. Ang akong pagsabot po og dugang ana kanang pulong rest. Ora bag usa ko rest para anang rest in peace. Sa ato pa kana RIP naman gyud na. Oh. Total rest na gyud na. Pero ang pangutana, andam bata sa wa pa ta mo rest in peace sa pag-achieve ni ana, pagkabot ni anang kapahulayan kauban ni Ginoong Hesus sa langit ng puloy anan. Oh, ang Biblia nagapadayag nga kung naa si Kristo sa imong kinabuhi,
naa kay tinuoray nga pahulay. Pero nindot na imong pagka-point, ma'am, kanang giingon nga rest, ang relationship sa pahulay ug sa kalinaw nga gi-point po ni Pastor Asoy kaganina nga kung naa day kang Kristo makapahulay ka unya ang timailhan di ay nga ikaw nakapahulay kay ikaw malinawon. So Tinuod na, makita Pastor. nimo ang tao nga malinawon di ay kay nakapahulay siya kay naa si Kristo sa iyang kinabuhi. Mao day sa lain nga mga events sa Biblia ginapakita nga di ba may mga panahon nga nakaguliyan sila. Sa lesson naman gi-mention mo na. Kanang Nga every time nga magpakita si Ginoong Hesus sa iyang mga disipulo ingon siya, peace be with you. Peace be with you. Oh, kung naaday si Kristo sa atong kinabuhi, sa presensya, o bisan asa ka, trabaho nimo, naay kalinaw. na si Ginisos na agad ang kalinaw. Okay. So kung wala kay kalinaw, wala di ay si Kristo, unya naa ka sa pikas bahin sa great controversy. Nalang ko'y gamay idugang pasuging anang issue sa rest. Dili manggod garantiya nga pertindaghanan ni mong kwarta na kay kalinaw. Sa tinuod lang yun. Dili garantiya nga daghan kag bahandi na ani mo ang tinuod nga kalinaw. Pero maskin pag tabunan kag daghang butang, tabunan kag daghang bahandi, unya wa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Di sa atong lesson dili gyud garantiya nga naa kay kalinaw, pero naa nimo Ginoo, naa na nimo tanan. Kuan sa pastor, yung diha nga ang tanan nimong mga lulan kung dalhon nimo na kanako ang iyang yugo pagaan. So akong pagsabot ni ana sa dihang ang ato bitong hunahuna mao gyud anang yutaa mga kabalaka no. Murag lulan gyud kaayo, example to be specific. Sa wa pa ko Adventista, grabe na ko anang struggle anang pakanon ko sa baboy, pakaunon ang baboy. Unya kay baho mo ng baboy. Lulan kay nako na kay bag-study pagkukuya suguon ko ana. Apan sa diha nga na-Adventista ko wala na ning butanga pertinggaan na di ni amo day solusyon. Na, salamat kayo. Oh. Sa lain pud nga bahin, ang bali nga imong gipakita nga hulagway ninyo nga isag daghang kag kwarta, dili garantiya nga malinawon ka. Ang bali pud ana mahigala bisag wala kay kwarta, bisag naa day kastumang ka pobrehon, kung naa si Ginoo, malinawon gihapon. Qualifiyon ka. Mo na ang point. Rested ka diha siniya. Kaning gihisgutan din hiba sa parable of the sower. Controversy gihapon. Controversy gihapon kay ngano man ang pulong sa Ginoo nagarepresenta diay sa lain-lain nga mga Yuta. Yuta. na ay yuta nga Tambok, naapoy tunokon, nay batuhon. naapoy batuhon, naapoy maayo. Nganong gi hulagway man nini unya naara ba di poy tig samok-samok nga kung ang yuta mo representa mas tong kasing-kasing di ba? Oh. So unsa may kalabutan nakadepende di ay na sa atong kasing-kasing sa atong klase sa atong kinaiya ang pagdawat sa pulong sa Ginoo. Ma'am no? Di gihimo maguna pod gikapital na sa yawa. Ang kibali ang seedbed ba nga kasing-kasing sa tao lain-lain sila og kahimtang kay na ay mga tao nga receptive sa mensahe nga nagpabilin sila sa pag-alagad bisan pa sa mga pagsulay. Apanapoy mga tao nga malipayon sa pagdawat sa kamatuoran, sa dihang miabot ang pagsulay, balatian, paglutos, mibiya sila sa pag-alagad. Mo na nga makaingon ka nga wa naman lang tuyo sa Ginoo ang tanan nga mga tao nga mudawat na lang gyud nga hayahay ba nga mutubo sa ilang kasing-kasing. Makasabot dayon ko nga ang kaaway mo take over ana. Diha Ate Pinky, diha mo sulod ang gitawag og individual choices. Ang imong pagpili ba? Kay naay mga ang mensahe na pugas sa dili maayong yuta, meaning ang imong kasing-kasing baon sa man batuon. Na diha gi-mention sa atong lesson, di ba? Dili kay ka receptive tungod kay di man ka mo recognize good, di man ka mo submit sa pagdiktar sa walang espiritu. Pero kung mo submit ka, imong ingnon ang Ginoo nga Ginoo, ikaw nay bahala nako, kana nga mensahe nga madungog nimo, mudulot na sa imong kasing-kasing kung mutubo na mumaayo og mulig-on ang imong relasyon sa imong Ginoo. Importante giday kayo ang atong kasing-kasing, ang atong kinabuhi. Mga kaigsunan, sa diskusyon sa atong leksyon o sa Biblia, dili problema ang liso.
dili problema ang liso. Ang giproblema ang gitugpahan sa liso ang atong Ang kasing-kasing. gitamnan. Ang pulong sa Dios dili gid mao ang suliran. Ang problema ang atong mga kasing-kasing kung ato bang maayo ba ang atong kasing-kasing mga higala. Mao na nga in connection gisumpayan sa atong leksyon nga maayo gid ay nga ang imong patukuranan diha sa bato dili sa balas. Ang bato diha mao si Kristo. Sa atong lesson. Building on the rock, gimension diha. Kay kung ang binhi lagi, matanom diha sa unsa man, ang atong lesson iba duha man na, ang balay nga natuko diha sa balas, o ang balay nga natuko diha sa bato. Bato. Duha man na siya. Patukuranan, oh. Patukuranan, duha ka foundations. Ang foundation diha, ang maunang rock sa atong lesson, si Jesus na. Si Jesus na. So kung ikaw natanom diha sa bato nga mao si Jesus, dili ka madaog sa bisan unsang kalisod pagsulay. Sa ano Diha po nato ang pagkabalo nga naata sa bato. Ang ato ang kinabuhi, ang atong kasing-kasing naas bato. Nya wala dili sa man balas. ang pag-ila ni ana, maibawan nimo sa imo mismong Bunga. pagkinabuhi. Kung ang imong foundation sa maso sa kabalay, maabot ang linog, kung ang foundation huyang, Hugno huliki ritso. gid ng mga bongbong nimo diha. Hugno ritso. Pero kang maayo ang foundation, dili sa balas o dili sa huyang-huyang nga yuta, perte. Ganahan kay ko ana nga inyong pagsugid nga bunga sa imong pagkinabuhi, mao man na inyong gisulti. Kay eksakto gid ang giingon diha sa Mateo kapitulo 7 nga diskusyon nga siya nga nagapatalinghog sa ako mga pulong og nagabuhat niini sama nga siya naa sa patukuranan sa bato. Manggialangon siya. He is a wise man. Kana sa ato pa ang pulong sa Ginoo imong gipatalinghugan dili ra igo ang pagpatalinghog mga higala kun dili pinaagi usab sa pagbuhat niini obey. Obey. Karon atong paghisgutan kay hapit naman matapos kaning paghukom. Dili ka maghukom. Importante bigyan ng Mateo kapitulo 5. Okay, wa tay katungod hukom sa tong isig katao sa ang Ginoo ra gyud. Kaya ang Ginoo ra may maghuhukom, Oo. no? Pero ingon lagi nga great controversy na ay something propensity to commit sin na sa atong kaugalingon matud pa ni Pastor Asoy ang atong kaugalingon mao ang atong dakong kaaway na agid na siya kinaiya nga muhukom sa uban. Katawanan sa atong lesson, ang katawanan himot ko nagbasa sa lesson kay ang kana day ko nung tao nga dali kay makahukom sa uban. Maningkamot na siya nga muhukom kay iyang mismo nga iyang sala iyang tabunan ba. Maningkamot siya hukom sa uban kay nagunaw na iyang ipakita nga mas arang-arang siya sa uban. Reflection. Unsa may diferensya Pastor Asoy Ma'am Pinky anang paghukom ug pagsaway? Manaway. Maura na siya kanang manghukom ta og unsa may buot pasabot anang muhukom Na amang ka, doy kuan manaway concern. ka. Na akong i-define na basta ginging. sige, sige. Kanang maingon man gud ka nga lahi man gud nang kanang ingon ka nangilabot og nanghilabot. Kung maing kag nangilabot ka, concern ka. Pero ing kag nanghilabot, judgmental man ka. Sa ato lesson, judgmental. Kana bang imo nag-ingon nga, mao na gid na siya. Ang tao nga maayo kay nasipyat lagkas imo na yung ingon nga, mao na gid na siya, inana na gid na. Vindictive statement, kana in ba? other words. Maayo Wala kay sakto. maayo kay inyo ginanggi. Nipis ra man guna kayo. Usay di nato mahibaluan ba? Uunsaon nato pagbulag ana. Nga atong leksyon naghisgot og diferensya between judging the person And you are concerned. and judging the action. Murag ka na pagsaway, Pastor, ba? Ako nasabtan, ana, murag pag-criticize na siya, pagsaway mang lagi. Pero Dili na either siya it is hukom. negative or positive, Positive. criticism. Ibutang taog positive nga saway kay nakita gid nimo nga sayop gid ang maong aksyon nga gibuhat. So, Paghukom duha na, lagi na ka word sa Bisaya. Nangilabot ka o nanghilabot. Kana manghilabot ka, you are not concerned. Okay. Dili man ka concerned So, kini ana. paghukom, mas lalom na siya kahulugan. mauna. Oo. So mga higala, okay ra nga mangilabot ta kay may pagpakabanata. Ayaw lang mo panghukom, pagpanghilabot. Kay, Sige lang Kanang kag panaway, maghukom wa ta. kay katabang. ang giingon sa Biblia, maghukom ta, kita mo'y paghukman. Oo. Oh, kay Kaya dili nga man ato naman ang nga sige prerogative. taghukom ba? Kanang hukom nga, kung tan-awang gyud ang lintunganay, Bisaya nga kuan, ang kinatibukan kita mismo sa tong kaugalingon naputay angay sa Dili wayon. ta angayan.
Oh, na sige tag Dili tanaw sa tatakos. ubang itom sa mata pero ang imong mata di kakakita ba nga napog kay sa lawayon sa imong kaugalingon. Tinuod. Oh. Lastly, mga atong hiusahon na ni atong leksyon karon. Naghisgot magud ang atong leksyon nga dili data exempted sa mga kalisod ug mga tungod kinalagi dako kayo nga isyu kani panag-away sa mayog sa dautan. Naamang gidautan. Dili man nato na maundang ang pagkadautan kay dili wa man tay kagahom sa pag-undang, so mag-expect kita nga atong kinabuhi dili lunlon kalipay na mga pagsulay mga kalisod. Pero kanang saad sa Ginoo nga I am with you always. Sa unsa man na nga makapaunsa man na sa tong kasing-kasing nga naay saad. Ay makapadasig kay ni sa ato pastor. Kay laliman ko ka nagkinabuhi ta aning yutaa nga walay kasiguruhan sa atong panahon kung kano sa atan niya kuhaon. So, wata kay baluon sa atong kaugmaon, o sa atong dangatan, o sa mga kabalaka diha, pero may sadang Ginoo. Unsa man ang kahimtang sa imong kinabuhi ako, kung naata kang Kristo, siya magauban ka nato kanunay. Ang atong lesson nagapasalig yun. Bisag unsa ang atong mga struggles, bisag unsa ang atong mga failures, bisag unsa ang atong mga disappointments, naay Ginoo. Sa akong gikaingon sa unahan, sa atong lesson gimension, kung atong isulob ang pagkamatarong ni Kristo, pinaagi sa pagtugyan nato niya, kana tanan niingon siya, kamo makakaplag og pahulay. Kung muanhi kamo kanako, mabitaw nang atong key text diha, invitation, kabantay mo. Come, mga higalaw makaigsunan, ang invitation sa Ginoo kanunay na abli pa ang kaluwasan ni atong mga tao nga mudawat ngadto kaniya. Duol. Muduol kaniya. So makakaplag yung kag tinuod nga pahulay diha ra gyud niya. Ibalik-balik yun na sa atong lesson. It doesn't matter unsang imong mga struggles, mga disappointments sa imong kinabuhi. Pero naa kas Ginoo, mahupay ka. Makakaplag kag kahupayan tungod kay siya man ang giya o bugtong taming sa imong kinabuhi o kaligtasan. Salamat kayo. Bisan mga higala nga ang Dios wala magasaad og dili ta maglakaw sa kalisod, pero ang iyang saad nga ubanan ta niya sa kalisod. Naa siya uban kanato. Salamat mga higala, dili ta mahadlok sa great controversy nga pagtulunan kay ang Ginoo mag-uban kanato, maghatag sa kalinaw kanato. Sa dili pa nato tapuson ang atong leksyon, dunay pinasahi nga awit nga giandam ang takna sa pagtuon para kaninyong tanan. Here's my life, I lay it on the altar. Here's my life, no more to wait or falter. Here's my life, Lord divine. I've heard your voice so tender that calls to full surrender. I can no longer disobey. I've made a great decision. My eyes have caught the vision. I gladly yield my all today. Magampo ta mga higala. Salamat Ginoo nga ikaw nagauban kanamo sa among pagtuon ining panahona og nagahatag kani kanamo og dugang pa nga kaisog sa pag-atubang sa kinabuhi taliwala sa kalisod kagul-anan ug uban pa kay ikaw magauban kanamo. Salamat sa kadaugan pinaagi kang Kristo Jesus sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Wherever you may lead me, I'll follow where you lead me. Your perfect will is best for me. To foreign distant races, at home in friendly places, I'll bear the news of Calvary.
Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives. Panimbayan na! Matag Sabado alas 6 sa buntag. Apat, especially to my family. Ma-enjoy ka sa matahom ng mga awit. Community service o langit ng panalangin. Gikan sa Panimbayat sa Kabuntagon. Sabado alas 6 sa buntag. Kita Kids! The future of any society lies in this generation. Times have changed. But does the truth change? And we need one that is firmly grounded in principle. This is the mission of In This Generation, to clear up moral issues that threaten to destroy our young people. This is the show that puts forward scientific facts and Bible principles. That the choices we need to make are informed and wise in this generation. Fridays at 6 p.m. and replays every Sunday at 6 p.m. Be informed in this generation. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. To me, the joy, which money cannot buy. And very hospitable, and most of all, take part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. Masalamat din kayo ko. Nakakita ko anang last pray. Yes, tako kayo yung pagtabang para sa ako ang pag-ampo. Kaya lang kita doon na tayo connection nga to sa Ginoo. Ang imong mga pamilya. Let's Pray Cagayan de Oro is back. Now praying for you every Monday and Thursday at 6 a.m. Don't pray alone. Join Let's Pray Cagayan de Oro on Hope Channel.